Kaigos, ang video na to karon mukaon kog nangka. Gikan jud intawon ko sa eskwelahan ug mao jud intawon ni pag-abot nako diri sa among balay oy nga naintaw lami kay nga nangka. Ako agyud intawon nang gihiwa dayo. Unsa may dugayan oy. Kakanuno na kaayo ko kay lagi pud lagi mga kaigos dugay na pud kay panahon ba nga wala na intawon ko nakakaog nangka oy nga kana bitong fresh harvest jud kaayo ba. Lamian jud pud intawon kay kog nangka mga kaigos. Ang ako ani nga sister mga kaigos ako siyang gisugo adto sa bukid sa pagkuha og humay nga among ipagaling kay lagi wala na pud intawon may bugas diri sa amoa. Unya pag uli niya nagdala siya og humay mga kaigos unya wala pud intawon may mag-expect intawon makadala pud intawon siya og nangka mga kaigos na jud intawon pay bunga ang mga tanom nilang mama dito sa bukid ba. Unya mao ni mga kaigos ni kaon pug kog nangka nya ako mga igsoon ni kauna na pud sila kaon aning nangka mga kaigos. Nauhay gyud intaw kog kaon aning nangka oy kay lagi nagtrabaho pa man intawon ni kayod pa man intawon kog trabaho aning dapita oy. Hapon na lagi pud intawon ta makauli aning gikan tag trabaho mga kaigos nya salamat jud kay sa Ginoo kay pag-abot nako nakakita jud intawon kog nangka sa taud-taud na pud ko mga kaigos nga wa kakaon og nangka oy. At kini nga video mga kaigos dili unta ko mag voice over kay ganahan unta ko nga makigtalk jud unta ninyo ba mahitungod aning akong gikaon nga nangka. Kay ganahan ko magistorya unta ninyo nga kini bitong dili pud unta voice over. Unya kay saba man ang akong palibot kay naay nag-video kay naapoy nag-ayo-ayo diri sa pultahan nga saba pod kaayo ay ako na lapod intaw ning gi-voice over oy. Giganahan kog kaon ani mga kaigos dugay kay ko nahuman og kaon kay lagi gilamian pod intawon ko ani nga nangka oy. Tamis jud intawon kayo ang among nangka. Tanawa kaigos ang nangka gwapa kaayo. Lami jud kayo ang nangka mga kaigos. Nakigtok bay ko ani mga kaigos. Ano lang ning gi-voice over kay grabe lagi intawon sa baa ang palibo. Inga na pod kanindot ang bukid mga kaigos basta kung magtanom na jud intawon tay makaon dili jud intawon ta magutman ba. Dugay-dugay na pug ko mga kaigos nga wala kong makaadto sa amo ang uma kay lagi layo-layo pod intawon tong amo ang uma dito sa bukid oy nya lisod pa jud kayo og dalan agianan dito ay inig padulong nya nigabot pa jud nimo dito sa naay porok mo adto pa jud kas bukid grabe pa jud nimong baktas dito o na maabot sa amo ang bukid oy. Nindot baya pod adto sa bukid mga kaigos kay refreshing kaayo ba bisan hangin makarelax jud kaayo dito kay lagi wala pod may mga silingan dito ba. Walay saba. Kay kami na lang jud nabilin dito sa amo ang bukid mga kaigos nya saon naman gud gagmay pa mi nami mga silingan pero karon wala na jud intawon mi silingan mga kaigos oy. Wala na pud ko kay baw kung asa mo mga silingan kay lagi taon-taon na pud intawon mi nga wala na minipuyo gyud dito sa bukid mga kaigos ba mo ato na lang pud sa bukid kung magtano magdaro ingana mag-ani pud kung naay humay nga anihon. Ato sa mong bukid kung lang makatanom jud dito ang mga kaigos makaani po. Unya diring dapita mga kaigos niabot jud intawon ang among kinamanghuran nga igsoon ug akong pag-umangkon oy nikaon pod intawon ni sila kay lamian po ni sila nangka mga kaigos. Samtang nangaon pod mi ana mga kaigos enjoy pod intawon kaayo mig chika-chika dihang dapita oy. Mangaon ta sa tanan nga ganahan og nangka oy. Dili pod tanan mga kaigos nga ganahan og nangka kay kung ganahan mo og nangka murag liwat gyud mo nako oy. Nainganyo jud ko kaon ani mga kaigos kay labi na kay naa na po koy kauban diri nga ni kaon nga ganahan man dain taon po ni siya og nangka oy kini akong pag-umangkon nga gwapa. Dili kayo dagko ang lusok ani nga nangka mga kaigos pero lami jud kaayo tamis kaayo ang nangka. Nagsige pod intawon ni siya ngisi ni akong pag-umangkon diring dapita oy. Kay lagi kay naa po ni gikamutan sa among gipang istoryahan diri diyang dapita mga kaigos ni barog nako kay manghinaw nako ani mga kaigos dili pug ko palabi kay gabi na ra ba jud intawon mga kaigos oy. Unya kini pong akong usa ka igsoon namong kinamanghuran ug kini akong pag-umangkon nakuha po ni silang giingnan nga dili pud palabi og kaon kay gabi na ra ba jud intawon ni padong oy. Sa ako ara po na mga kaigos nga murag dili jud pud kaayo nindot ba nga mukaon tagdaghang nangka labi na og padong na og gabi. Tinhira ko tob atong video mga kaigos ug salamat jud intawon sa inyong pagtan-aw diri sa akong mga video oy. Ug sa wala pa naka-follow sa akong page oy follow na mo kay aron makakita mo sa ako ang mga video. Unya kung makakita mo sa akong mga video kaigos palihog na lang intawon ko ninyo og tan-aw pod og li ning akong mga video oy. Kalipay gyud na ako mga kaigos ang iyohang pag-support pod ba diri sa akong mga video. Salamat sa pag-watch.